mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyen o bleach. Kaya Pride Bar Blue, dunay power whitener na sa kumsum sa matang hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamo. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi yung gising. Palit. Buong gabi on repeat. I-Pampers overnight pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Hinding buong gabi. Hinding walang palit. Pampers overnight pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers overnight pants. Kamot hugasan, 20 seconds kinanglan, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, limpyo na! Yay! Mako na asa doorknob, makuha na sa nimo. 3, 2, 1, aki anak! Bisan pagpag-ulang ng hugas, mahimong makakuha ng sagkaog germs. Maong safeguard na ay up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta safeguard, safe. Make every wash a #SafeWash with Safeguard. Kinahanglang mo gawa sa balay, pagsulob og face mask, pagdala og alkohol, ug listahan sa mga angay paliton aron makalikay sa COVID-19. O sa kapahinomdom, gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm, that one, bamugumaga bloom. Charm, that one, gamitin may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm, that one, bamugumaga bloom. Charm, that one, gamitin may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Magkakalapit man o magkakalayo, Dama ng buong mundo. ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's #1 rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Ayos na ang rayuma ko. Sa Rayuma, mas magaling ang eskalan. Tanggal ang sakit, pati maga. Kaya mas masaya. Try nyo na! Mas magaling gamot na to. Unilab yan. May anti-maga ang eskalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of eskalan. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa heavy-duty na hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat pagi, smart dishwashing. Smart linis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid butangtang sa heavy-duty sabo sa kalang kaldero. Solid sa butangtang ug bakterya. Mao nga #1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pagi, linis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silver Donduiano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon nagmakauban nato dito sa estasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Dani Luod o kusab si kasamang radyoman Tax Ilumba.
o pasiunang patimbayan no sa gihapon sa atong station manager, ang atong amahan dinhi sa istasyon, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Ang atong pizza karon na pizza 31 no sa bulan sa Enero, katapusang adlaw sa mong bulan. O garon sige hapon adlaw man nga Domingo, so kita kihapon mo ingon kaninyo maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon o kanatong tanan. Ato gyapong ipadayon ro no ang tema may labot na sa Sabat. Kay nagka-focus kita ni special yun nga topic na to. Kay lisod-lisod ni siya nga topic. Anong lisod-lisod ni siya nga topic kung atong ipabarug ang atong baruganang Katoliko. Kay dili po basta-basta ang gipanghawiran sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Kay biblical man yun ang Jewish Sabbath nga Saturday. Kay mao man yun na ang espesyal nga adlaw alang sa mga Hudiyo, ang ikapito ka adlaw simana, og naa gyud na sa Biblia. Moingon kay tagnaas I'm sorry. Moingon kay tagnaas sa Biblia, moingon din ang ato mga igsuon nga supako din nato na nga naa man sa Biblia. Okay. Now, mga higala, no, mga tinahod nga tigpaminaw, bisa naa sa Biblia, apan dili tanan atong sundon. Bisa naa sa Biblia, no? Tagaan mo na kong example. Ang yawa, namulong po diya sa Biblia. No, ang yawa, namulong po diya sa Biblia. Pero tungod ba kay naa sa Biblia, atong awaton ng gibuhat si yawa? Kaya naman sa Biblia ang yawa. Diba, katong iyang gitintal, for example, ang atong Ginoo. Naman sa Biblia. Niya ato tong awaton, kaya naman sa Biblia, niya insakto rin na. No. Budi pa sabot, dili tanan na sa Biblia, ato yung sundon. Depende na. Kung ang maong buhat nga naa sa Biblia, obligado magyud ta sa pagsunod ana. Now, nabahin man guna sa general gyud nga pagbahin anang naa sa Biblia, kung maghisgot tag covenant o kana bang unsa man gyud angay nato sundon. Now, sa daang kasabutan mo ta gitawag og daang kasabutan. Old Covenant, gani katong Old Covenant, og ato po na siyang tan-awon pag-ayon, nabahin-bahin po na siya, pero kung ato nang i-general, daang kasabutan. Pero kung ato na siyang siya na i-examine og ayo, naapod siya mga diferensya. Kay dili man yun exactly parehas tong panahon sa patriarchal religion, tong panahon ba ni Noah before ni Moses nga giimposar na tong Judaism, di ba? Dili yun exactly parehas ang patriarchal religion panahon ni Noah, Abraham, ug gitandi nato sa panahon ni Moses. Pero nabilong gihapon na sa daan nga kasabutan. Diyan katupong panahon ni David o katong iyang gingharian. I-specific na to na, lahi na. Katong Judaic nga panahon ni David, dili exactly parehas, pero nabilong na sa daang kasabutan. Nya karon God, naamanta sa kasabutang Kristohanon o sa New Covenant. Niya, kay dili man na magparehas. Unsa kay mga example, no? Sa covenant ni Jesus Christ o kitandi sa daan. Sa daan, kung makalapas ka sa adlawng ipapahulay, silutan dahil kag death penalty ka na, yung physical yun. I'm sorry. Physical yun. Batuon ka hangtod mamatay.
kanang panapaw. Masakpan ka. Batuon gyapon kahantod mamatay mo man na ilang covenant no sa daang kasabutan. Pero sa covenant ni Jesus Christ diri sa New Testament dili man nahinumdum mo atong babae nga na kanang mananapaw nga silutan na untag death penalty sa mga Hudiyo. Kay mo lagi na ila. Mo na naanda nila. Pero ang atong Ginoo daw may supak. Ang iyang pagsupak ra ba very clever, no? May clever. Sa iyang mga pulong, it seems nga wala siya magsupak sa death penalty kay niingon man siya. Kinsa tong walay sala diha ninyo, maoy muuna og bato aron mamatay ng babayhana kay mo maghana ang nasa tong balaod. Balaod na tong Hudiyo. Kinsa tong walay sala, maoy muunag patay o mubatuan ng babayhana. Niyawa man yun ni Dare ato kay nagapamalandong o naulaw sila kay sila naapoy mga sala. So kung ibasi sa gisulti sa Ginoo, naaman po sila sala mo nang wa sila model og bato. Unya ang ngayon unta mo bato aron mamatay tong babayhana sumalas balaod sa mga Hudiyo, ang ngayon mo bato ug mo patay atong babayhana si Jesus rapod mismo base sa iyang pulong ano man kay siya ra may way sala dito niya tong higayuna. Di ba? Ayo ara guning yung gunahon na siya ra man kay na unsay giingon sa Ginoo nila. Kinsa tong walay sala diha ninyo, boy mo na og bato aron mamatay. Ako lang giparaphrase para diretso dayon masabtan ba. Kinsa tong walay sala diha ninyo, mo'y mo na og bato aron mamatay ng babayhana. Kung ibasi sa iyang pulong, kinsa may angayan mo bato atong higayuna kay mo maligi na nas balaod nila, batuon yun ang makalapas balaod. Sabi na ng mananapaw. Kinsa may angayan dito base sa gipamulong sa Ginoo. Kinsa may angayan musilot og death dito. Siyempre, ang walay sala. Kinsa may walay sala dito, ang ato ramon pong Ginoo. So ang Ginoo rapod mo'y angay. O angayan, mo patay o musilot atong babayhana kay siya na may way sala. Yan tong aktuha. Di ba? Nangaulaw sila tanan, wa gyud bato. Nag-walk out. And giingnan sa Ginoo ang babae, unabay ni bato. Ingon wala niyo. Ingon po ang Ginoo, ako po dili ko mo bato. Sa ato pa, dili ko mo patay nimo. Di ba? So, ang Ginoo aduna gyud siya gahom dito sa pagpatay kay siya good may owner of life kay Dios man siya, di ba? Pero nganong wala man na niya gihimo tungod sa iyang authority. Unsa man ang authority ha? Kanang mugama og balaod ug mulugak og balaod. So may gitawag na, unsa may tawag na sa technical term na nga gahom o authority? Binding and loosing. Pagdili o pagtugot ka. Kana ra bang gahuma iya po nang gihatag sa Prime Minister. Kana bang chief sa mga iyang mga pare o mga ministro kato si Pedro katong gitugyanan sa mga yaoy ging harian sa langit katong iyang giingnan ang imong idili diri Pedro og itugot diri sa yuta idili og itugot sab sa langit. Asa mo na mabasa? Mateo 16:19, di ba? Mao na ang gahom na to sa Pope. Di ba ang una na Mas Pedro. Ayaw haragod ninyo pamalandong mga ingson nung anong mudagan yung ko diri sa authority. Anong mudagan yung ko diri sa authority kung mag-explain kung sabat. Aron mutanong yun sa atong unahuna ba nga ang pag-usab sa simbahang Katoliko pinanguluhan sa Santo Papa valid na approve ang langit ana. Kunya reasonable po na dili po na ingon nga dili na reasonable. Kay nahinumdum ang ko sa usa ka Adventista na kalimot ko sa Tingalan Dias Plaza. Ingon siya nga, kuyawa ang pagtulod-ana Veritas, oy.
ang inyong Santo Papa, mura po daig Diyos, kay makalugak magbalaod, o magkapatuman og balaod, ng binding and loosing. Oh, kuyawa na, mura na po daig nag-Diyos. Kuyawa na, Veritas. Sa ato pa, Veritas, og moingon ng inyong Santo Papa, moingon ng inyong simbahan nga, oy, usbo nato ning pagdili sa pagpangawat o pagdili sa pagpatay o kung saan ang naang moralo diha. Oh. Mangawat na taron, manulis na taron, o manapaw na taron. Oh. Niya, approve day ang langit, anak Veritas, kung moana inyong Santo Papa. Yang balihon ng naang moralo. Kay mo may giingon ang inyong idili, ang imong idili diri Pedro og itugot, idili og itugot sab sa langit. Sa to pa Veritas, kanang moralo diha nga ayaw pangawat, ug moingon ang Santo Papa, mangawat na taron, approve day ang langit, anak. Unsa may akong gitubagan na. Sugod sa pagsugod niya ng niining simbahana. Bisag usa lang ka example, usa lang ka moralo nga gibalitad na Santo Papa, bitagay ko ebidensya be. Kinsa mang Santo Papa ha, bisan pagbuluyagon, kinaampoy buluyagong Santo Papa sa history, di ba? Oh, dili noon daghan. Gamay ra na sila. Oh. Bisag dito lantas buluyagon ni Santo Papa. Oh. Kinsang buluyagon nga Santo Papa nga iyang giusog ng moralo nga ayaw pagpatay o ayaw pangawat, kinsay gaingon, kinsang Santo Papa nga badlungon nga niingon nga, oy, ato na ning usbon, mangawat na taron, manapaw na taron. Kinsang Santo Papa nagbalit ana. Di ba? Bisan unsa ka buluyagon sa Santo Papa, wala gyud nakahimo ana. Di ba? Kaya na ay Holy Spirit nga nag-protect sa iyang mga teaching, official teaching, moral teaching, o labi na ng mga dogmas. Oh. When it comes to faith and morals, panudlo sa simbahan, bisan kinsang obispuha, bisan kinsang paria nga badlungon na, di gid makahilabot ana, di gid makausaw ana. Tungod kay na Holy Spirit nga ga-protect, nga gagiya, nga when it comes to teachings, faith and morals, dogmas, morals, dili masayop ang simbahan diya. Asa ra masayop ang Santo Papa, asa ra masayop ang simbahan diya sa mga personal na binuhatan sa maong mga leader. Mga personal, di ba? Unang di katingalaw sa magsungit ko ng apostol, di ba? Katugali si Pedro nakasuka ni Pablo. Naglalis po sila kinsay labaw nila. Oh, sa personal, may mong magsungi ng mga sakop simbahan, mag-away ng mga obispo. So, di magpareha sa point view. Pero sa faith and morals, official teachings, kanang gitawag na ito, conciliar teachings. So, faith and morals, dogmas, tungod kay naay Holy Spirit nga gagiya kaniya, dili siya masayo. Pero sa aning Biblia, good, mga tao ra may gasuwat ani, mga apostol ra may gasuwat ani, nga masipyat, makasala. Pero nga nung maingon man ta nga dili masayop ng mensahe nila sa Biblia, kay naay Holy Spirit nga nagiya nila diha, ga-protect nila diha, nga dili sila makatulog sayop, taliwala sa ilang pagka makasasala. Kay tawag ko sila. Di ba? Ano musalig mo tas Biblia nga mga tao ra may gasuwat ana makasasala masipyat. Tungod kay naay Holy Spirit nga ga-protect. So when it comes to teaching, faith and morals, ang Holy Spirit magkiya. Parang kasaligan ng simbahan. Kay kung masipyat ang simbahan sa faith and morals, kung masipyat ang simbahan ana, unsa ang pag-reconcile anang giingon ni San Pablo nga ang simbahan corporately, hinugpong, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Di ba? Oh. Man na mabasa, unang Timoteo 3:15. Ingon si Pablo, ang simbahan o iglesia, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Naabagoy haligi og sukaranan sa kamatuoran, unya masayo. Dili kaingon si San Pablo ana kung masayo. Unya, dili po makaingon ang Ginoo anang pag-ingon niya ni Pedro og sa tibok yung simbahan, Mateo 18:18, ang inyong idili, dirisyota, idili na po sa langit, ang inyong itugot. Dili kaingon ang Ginoo ana nga kadtong idili o gitugot sa simbahan, masayo. Ayuha ko ninyong pamalandong mga tinahod nga tigpaminaw. Kanang giingon ni Kristo ni Pedro, unang Santo Papa,
unang chief sa mga apostoles, sa mga pare. Iyang gipili. Nganong niingon man si Kristo ngadto ni Pedro, Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Kahibalo man si Kristo nga si Pedro makasasala kay tao. Na posibleng masayo personal. Pero nganong nag-ingon man si Kristo anak ngadto ni Pedro, ang imong idili diri Pedro og itugot sa langit, dili og itugot usab nako. Ang idili niyo og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab nako sa langit. Di ba? So that means nga insakto gyud ang idili og itugot sa atong Santo Papa. Sa sa official na dili sa personal, kay sa personal mahimong masayo pang Pope. Kay si Pedro unang Santo Papa na sipyat personal. Di ba? Di ba? Natawag gali siya yawa atong higayuna ni Kristo, pero dili gid siya yawa. Ang yawa lang naghuluhog niya nga makasulti sa limao, di ba? Nasa buhat Mateo 16:23. Bag-ora na namulong ang Ginoo ni Pedro ato nga, Pedro, ang imong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Mateo 16:19. Pag sa unahan lang pila ka bersikulo, pagka 23 giingnan din siya pahawa Satanas. Di ba? Kaya nasa iyo personally si Pedro, kaya naiyawa rito niyang gahunghong nga makasulti siya wala masubay sa kabaturan. Personally, masayop ang pare, masayop ang Santo Papa, masayop si Pedro, unang Santo Papa, personally. Pero when it comes to faith and morals, teachings, nga giya sa Holy Spirit, dili masayop ang simbahan diha, dili masayop ang Santo Papa diha. Kaya kung walay gift of infallibility ang Pope, nganong giingnan man ni Kristo si Pedro, ako gining balik-balikon, Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Subot po sabot, na ay gift nga naa sa leader. Sama ni Pedro, di siya masayop kay na yung Holy Spirit nga gadikta. Dili dikta ang term. Gagiya. Sa mga opisyal nga baruganan. Kay kung masayop diha, dili unta mo ingon ang Ginoo diha nga ang imong idili diri sa yuta, Pedro, o gitugot, idili o gitugot usab na ko sa langit. Dili unta musulti ang Ginoo na kay posible man gyud ang masipyat siya. Di ba? So nagkaroon drita sa sabat ato nang i-connect, no? Di pa ni matiwas ron kay ato pang gipaghimugatan karon pag-ayo ang kining authority. No. Sample. Sa New Covenant, doon na hinay-hinay nga giusab si Jesus Christ kato siyang dili siya, no? Magisgot ang sabat, kining sabat, Pag abot ni Kristo dili, wa gyud tay mabasa pod nga, oy, ato nining uspon gatos Domingo, kininyong Sabado, wala pa siya musulti ana. Kay hinay-hinay man gayto niyang pag-usab. Ang una niyang giusab na matikdan ako kanang pamaagis pagbantay. Kay sa karaan, kanang Sabat, istrikto kayo, bisan hig maglungag ka, dili na pwede. Dahil magkalapas, lagi ka patyon din ka. Pero sa panahon ni Kristo, iyan ang giluagan. Muna binding and loosing. Paghukot o pagluag. Pagluag, no? Hine-hine na nagaluag si Jesus Christ kay strikto gutong Sabat sa una. Pag-abot niya, di naman strikto. Pwede naman mo ayuhon ng masakiton sa adlong Sabado. Di ba? Sa una, lisod kay magkatrabaho mo, lihok lang ka, dawa na. Violation na. Maglungag ka, violation na. Di ka pag-awson sa balay. Balay ba ito? Kung ako masayo, pag inumdum itong sa kabisikulong na dumduman ako, basta stricto kayo ng Sabat sa Old Testament. Pagka New Testament, hinay-hinay nang gausap si Jesus Christ. Kay New Covenant naman. Pero ang pag-ingon nga, ibalihin ni Domingo, wala pa. Labi na itong wa pa mabanaw si Jesus Christ. Nga, iya pag yung girespeto o ayo itong daang kubinan. Kay ang daang kubinan ko, ang hingpit yun nga pagtapos anang daang kasabutan, katong death ni Jesus Christ. Katubang niingon siya, natapos na. Unsa may natapos dito sa pag-ingon ni Jesus Christ nga natapos na ang katong iyang personal mission o unsa iyang mission pag-ari diri sa kalibutan.
ug ang daang kasabutan natapos na. But pasabot, kitang mga Kristohanon sa New Testament, dili na tam obligado atong daang kasabutan. Unsa mga kaitong daang kasabutan? Ayaw ka og baboy, ayaw isda gulay himbis. Unsa pa to? Makalapas ka sa adlaw papahulay patyon din ka. Ug unsa pa tong mga sabot-sabot nila dito? Di ba? Oh. Pero mayong ka, ay, Veritas, kanang moral law. Nya, gihatag na sa Ginoo, panahon man na nila gihapon. Kanang ayaw pangawat, ayaw panapaw. Oh, bitaw. apil bitaw na. Pero atong i-distinguish lagi ng unsa ng balaod nga common, nga bisag nyo kubinan, dili po na pang-usbon. O unsa to mga balaod nga pwedeng pang-usbon. Kay kung wala goy mausab, unsa man pag-reconcile ni mo ng Hebrehanon City 12? Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Una man lagi balaod mausab. Oh. Kanang mga common gali nga balaod nga sa atong conscience dili puta mo bisan pag kinsang badlungon nga Santo Papa dili pud mo usab ana. Sample kanang moral nga ayaw pangawat, ayaw panapaw. Kinsa mang badlungon ng Santo Papa nag-ingon na usab ana nga ato nang usbon. Pwede na ta manapaw ron, pwede na ta mangawat ron. Wala mo pud. Di ba? Oo. So mao na. Nakaroon kining Sabat sa ako nang giingon ninyo. Ya pwede na usbon de Veritas. No? Kinahanglan yun ang usbon. Nga naman. Unang punto, lahi ang bagong kasabutan. Unsay giingon ni Jeremias. Sa Jeremias 31, 31 ug 32. Moabot ang panahon nga ang Ginoo maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Nya dili din na matuman. Lahi sa daan ning bag-ong kasabutan. Then Hebrehanon City 12 ingon si Pablo, ilisan ang pagkapari, ilisan ang sabang balaod. Saan man na? Oh. So na ay mausab. Unsay angay mausab, akong iklaro ninyo daan kay una tay panahon ato ni padayon sunod Domingo. Kanang pagpatunong anang asa nato sa ulogo ng moral essence of the law nga sa usa ka semana mosimba unatay diopor si pahulay na. Ikapito ka adlaw na siya human sa unom ka adlaw natong trabaho. Dili gud necessary gyud nga 70 of the week. 6 days 7th day after 6 days works. Kaya kanang Domingo na to, ako nang ipasiuna ninyong daan, kaya ano ko'y panahon pag-explain na aron. Kining atong Domingo nga Lord's Day, unang adlaw simana, kung ibase sa balaod, 7th day maghapon eh. Ano man, kaya unang adlaw na to sa trabaho ron Lunes, di ang atong 7th day, Domingo. Mubitaw sa Catechism, na ako'y quotation diri, 1166 sa Catechism, kining Lord's Day Sunday, gituwag po og 7th day. Kung sabton, bag-ong 7th day. Bag-ong 7th day. Kay musugod tag trabaho Domingo, Lunes, ikapito Domingo. So natunong gyapon balaod no. At ang ninyo sa sunod Domingo pohon kay daghan pa kung angay hisgutan ani. Ngano nga ang change from the 7th day of the week to the first day of the week, adlaw sa pagkabanhaw, mao na nay Lord's Day. Alang na ito mga Kristiyano. Hinuktukan lang ko na ito, anong nabanhaw mag-Domingo ang Ginoo, kung dili siya gusto ng adlaw. Anong wala gitunong sa Jewish Sabbath na Sabado? At ang ninyo sunod Domingo pohon, kaya wala tayo igong panahon. Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong higala sa Kahayag sa Pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.
Para sa sinina at ka-plume sa kahumot, suwali ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina at ka-plume sa kahumot. Charm